Igatan yung bahay no kay mga Lagi oy ngilad kay tingog. Bro, kono. Lainan di naman ta musulti. Mura magi Buang ning Rosy. mura magilubot. Ay, ako scoop bay. Na ako i-scoop na ako i-scoop adto balik sa ako nasa kilid sa luyo nimo na ako i-scoop just. Karita. Ay, sa kong i-pressure pa ya. Dako kayo yung tino ba? Dakuo ano yung mura man ni siya kuan ay gorilla. Dali naman tani may go pa eh. Gani. Dali pud ta makita ani. Yung kuan mo. Aloy. Walang kasabay. Walang kasabay. Ni long drop manung ko itiyo. Butulo eh. Pwede naman to. Ano naglumdar pang gana? Namay Aloy. idol. Oh, nakoy baril nga akong ganahan. Katungsun na yun, Joe. Matag po din. Katungsun ng ganito. Nakoy EN. Nay kuan dre nay pistola dre o gusto pa. O pa yun na. Naipatay ron. Marapatay na. Hala nakakita kog duha ka nice nga akong paborito. Nay shotgun dre EN EN94 at saka yung M14. Ay. Ay, lukuha ng E94. Kuya. Okay ka lang. Uy, Tagalog man. Ay, Bisaya man na siya, uy. Ay Bisaya eh. Okay ka lang mo ya. Asa na siya? Bisaya man na Kuya. siya. Sila na ako. Kadula na sumuya, uy. Murag. Gaw mic na dagi na siya. Tayo mag-AWD. Aw lalaki na? Ang dili. Bayot na. Dili. Ay bayot. Kadulog kang laki tingog. Iyaw niya. Siya da ito. Dili. Wala ay panita to. O pa niya mong kakailat among tingog pa nga naka-game iskas ano ta. Sige mako ka kailan ko sa imo tingog just. Kandiison kay tingog. Kailangan mangita usap ka na para dili tapor. LDC daw. Ano yun? PLDC na yung PLDC na. Kina daw eh. PLDC. Tuluti daw. Ako. Mas may kalaban da ba? Ako yung nagloot. This one, nice one. Na medyo ko E94. Dili kita mailad ba? Kinsay gusto og M14? Walang gamit lang sa M14. SR Lancer mo ya. SR Lancer bay. Kanas mo ya kay hilig bay na siya. Hilig na Ano sa sakyanan bay? Sige. Ay sakyanan bay, di na tapuhan. Natay sa Five na. Ako naman ni ilabay ning Uy, bay! Kasakit ko bay, ayos di bay. Uy. Taysa. Hala na man day ka diha di ay dapita di ay. Sige. Oy kinsay gusto og M14? layo. Wala Layo yung kayo na. nila. Inay kayo na yung 14 ron. Ako na lang ani gamit duha. Uy, pag E94 oy. Naaman ko ako anak ko gilabay. Dua ka buk. Rifle imong gamiton na sentimentala na pusuga puli mo mga grambo. Pero nanguha ko og mga SMG na bala kay basin makita ko. Kuha ito yung kuhan. May pag imong gamiton sa imong kuhan. Unsa? Thompson. Lagi wala ko kakita pa mangita ko. Wala tayo kay Thompson dahil. Kasi nag-sniper ba? Ikaw ba? Oh, si Muya. May bala dito ba yun? Ayun, lagi Tagalog. May bala, Dre ba? May bala? One, ikaw drive one. Just. Boy, Ulan po gaya siya, oh. Just. Driver.
Kahoy wag Kaya drive. sa kanila, parang hindi ka madami diri. Mm-mm. Sabay tang Doon upat na kay to, para pag mga matay, sabay tang tanan. Sabay po. Dili kay ay nasa second floor bay. Madrid tagikan bay, balik na diri kay karon. Bantay ha, kay basta may tao. Ay, ato na tulungo ato ba. Buang ha, buang ka, isyata na ako eh. Igatan yung bahay no, kay mga Lagi oy, ngilad kay tingog. oh, ko no. Lainan, di naman ta musulti. Mura magi Buang nga ning Rosary. mura Magana magilubot. ning Rosary. Na, kau na nang gasulti ana. Sirab may nag-ingon nga mura daw gilubot. So sundog nang tangrab. No, buwak yung arbo, ay buwak yung sanyo. Ingon man sirab gilubot daw. Gahapon. Hilara ba? Kano, wala gyud sa muga. Kana yung lucky po kay live po ba kana maglagat. Gatinghal ba? Lagi lain kay ilang gipang-add niya ko ano sound effect. Oh, pag na-upload ang nagimo ano. Basin ko na bastos ang nagimo ani ba tigtan og porn. Ano? No, ya tigo pa. Asa na pero nangyari to dito. Lakaw lang ta kay wala barog na dia. Trakan. Nagtapok mo da sa Antay lang mo dira kay na ang gid nay tao das bukid-bukid. Di pa man luti doy. Murag wa siguro nanganhi ba. Takuan ning lubot na ako na apay bugdo. Uy, galag lagi ko. Sina ah. Kontra diri na kontra southeast kadong ubos. Southeast. Uy, Wala na ajid. patay ka diya bay. Pasaka bay. Pasaka dia. Shit. Pasaka. Hala. Tutukan ni Malik, boy. Duha. Uy. Pantay. Taga nagsakyanan bay. Uy. Uy, dagaan ang sakyanan nanay. Shit. Tapit bay. Karita kay ga. Uy, tirain ni Destas. Nice one. Iwasan dyan itong kauban, buwang ah. Nasa likod bay, nasa likod. Kalik na taas, bay. Shit, daghana oy. Wala pa dyan ko isko. Naa sa balay, naitao sa balay ha. Ah, gani. Shit. Nasa ubos. Uji na ada Jess. Bantay Jess, sa kilid. Sa left side ni mo. Yeah, ay shit. Duha na to sila ito patay bay. Bantay sa balay Jess. Pero bay oh, nagulay sila bay. Pero bay oh. Suswara mo dyan tayo. Akong iskop, bay. Na ako i-scope. Ato balik sa ako, nasa kilid, sa luyo ni mo, na ako i-scope Jess. Karita. Ay, sa kong i-pressure pa ya. Malisang si Jocelyn, lisang. Lisang yun. Mau pagkubot bay ka na bay. Pakatawa mo ko ano Kanang Diyos. sa pula bay, muna nagpatay sa kuha bay ha. Patya bay. Malu sa kukuy. Patay na ko yung kauban. Layas na to bay. Naris, turun balay, bay. Yun. Tanawa ba ya? Mulag po na sila. Pang! Pero bay, nandaon bay. Naapa na kauban Diyos. Patya na bay. Pero
Ay, ganun na gunshot. Asa na ito? Pantay Leo, pantay Leo. Nagpatay ba bay? Pantay Leo. Ala, nandun to, naghapa, just. Wala na. Joke lang dahil itong Ay, akong Laro gato. ka bay. Hala, ano, balik dito, balik dyan. Balik, nagkamang, ana. Bro, nagkamang. Tirahan. Ay, joke. Tao ko din na. Yatiya, gatugog. Gatugog. Nato, ana. Gatugog to, yawa. Naana sa ubos bantay, da, maklaro ka. Madlok maga. Tika, just lunit. Tika, just lunit. Ayaw daw si i-pressure bay kay siya birahan. Ayaw sa ako i-pressure pa, ayaw. Dako pa tingog Lincoln. Buto. Ay, dako pa tingog Lincoln. Ni kinaypay kay sa buto sa kong kutil. Tignan ko ako. Yaw, good. Ako kang tingog sa kong cellphone bay. Pressure kayo ah. Pressure ko. Anak na lang. Gaslan. Tigas na no. Gawas na Wala. gawas. Yana. Yana patay. Nako times 8 Okay na niya. bay kay. Buha ka to mo. Diri hari no. Gapa-apa. Gatugog. Kuwan ba to? Dilaan. Wala ko expect Sabi tao na dito. nagpakay. Ay, Wala lang, lipat na lang yung kontra. Mutoy, Maman, mutoy Jud. gitawag na pakahoy-kahoy bay. mo So, jud. isa day naka-squad ba? Pressure cooker, ay. Gutom man na just, ay. Tanaw sa tupay. Hinahinay sa uhog ka na niya. Hinahinay sa uhog. Gutom, pistol lang ba? Lami man ang pagkaon sa Japan, ay. Mag-iwan May din tao tao dito. ng High ground. Ay, ground gani. May motor. Alay, May yung motor. share lagi. Ay, yung pressurer na si Ano Kuan. kahit na kamay. Magluto na kang kuwan Luto. pay. Laki ni noodles pay. Unya, usaon man na. Oh my, gunshot day. Luto ko tayo ng karte. Nasa tao. Pwede day na. Kahoy rin, nada. Sika, diha. Pero hindi pagkaon mo na. Apit-apit. Sa lami man ang Korean, ay. As in, ang lasa ba? Nada, Oh, nada. Japanese dahil. Japanese, Korean. Ang lami, direct pay ko kuwan. Tsaka Right side gamay. Kana mga ingana, gani ang mga pagkaon. Right. Lo, just. wala ba, rubing na ba eh. Nakita ka, just. Kita ka na, just. Dito ba? Just. Sige lang. Kita ka na, Buwang uy. na, kabuk. Kabuk na. Kita niya na nakita na. Nakita anak ka, anak, Ano? just. Oh, kita anak ka, anak. Labatay, patay. Pasakya ko, be. Lo, just. Sakay bay. Sakay din, sakay. Hindi na siya pasakay, boy. Tala na siyang dako. Hala, nanawag na. Nangita na siya kauban. I mean, nangitag kalaban. Nagkaon niya kauban. Toro. Wala sa high ground, wala sa high ground. Lagi, diha lagi. Natuan, nagkatuan, naghapa sa kahoy. Sa kahoy. Wa kay scoop? Sakit kayo. Nas kahoy, pikas. Wala, turo. Na. Ya, ay. Mamatay ko. Okay. Wala na. Patay na, just. Patay. Lisuda sa kong kaintang, bay. Naakas ubos. Hala, patay ang imong life. Uy, daga na dito. Sudla na. Agka. Galiin na ako na. Ay, lagi, pressure lagi. Ay, naku, sakita sa akong hala. Kita, bay. Hala. Tulo na lang, Jess. Kauba na sila, Jess ba? May gani, butulon yung tawanan ni. Naigo bay. Ibo, bay. Patay na to. Tulo na lang bay. Duhan na lang bay. Yawa, bay.
Hala. Namatay yun, na sila sa hydro bay. Na sila sa hydro. Oh, laot na ako ni bay. Pero, Hala, shit. Oh, 1-1 na lang. Ala kamera. Excited. Lagi, kasi na lang siya. Ay, pagkita bay, kasi kayo ka bay. Dako kay gulo. Dasagtiyan. Ay, zero na Hala. bay. Nagpakamatay na rin. Hala, asa man to siya? Hala, nas kahoy. Asa to? Tara ba yun, nagkamang-kamang bay. Tara bay, nagkamang-kamang sa likilid. Tara ba yun. Na. Hala. Hala nga nung di man maigo. Naigo eh. Manigo man siya. Nice Hala. one.